George Barber Shop. Dire mi guys, yung pagtupim dire guys. Say patupin mo boss. Boss Dieter. Lot perfect. Dagra. Tanawan ko na before and after. Ano? Sakto kini blowout sa Rio. Video. Akhirnya ibu orang ibadah ada di dalam. Jadi dah. Ari ko sunod tutupi dai. Tutupi ko diri kan nang. Ini video vlog pero pa. Mulit. Karon na papatupik mo rin yun. Yan lang ote kwarta. May nang kwarta tutong vlog. Sa vlog. Best nila yun. Ha? Best nila. Ay kay gamay pong bogay. Ano upaw? Hindi mo na pagkamihan kaya wala nang ito po. Wana guwapo na kay nimong vlogger no. Si Boy Kalbo. Si panganay? Kalo ba? Ako tok mulay eh. Hindi, arap daw mo. Wow. Tupis kini, tara. Yung tupiyo yun. Boleh cek. Kasi gano'n. Tupik si Mitol po. Wait, Taiwan, dan kui, yeah, whip, for ma, ano? Okay. Mana video? Thank you. Malay. Dili. Yo, magpatupi ka ba? Tanaw na yung bukpok. Okay rin basket po. Boy Parta. Ha? Pag-vlog sa gino? Mag-vlog sa gino? Tanaw karta ka. Parta mo. Lo, Bogi. Wow. Side music, side view. Ano? Luyo. Sa pa doon, tanaw niyan. Smile po buwang stay. Na, kalamit. Ay, ibog yung bayad na rin. Layo. Ay, bago. Cycle. Ito lang yung vlog. Bali sa inyo. Ay, imong swimsuit pa. Try, fotos mo ito. Cycle ka na ng mga kuha. Try, take lang. Blowout. Kaon na lang. Deeper. Deeper. Pasti ka, uy, grupo.